House-to-house vaccination batok sa COVID-19 ang gihangop sa mga talisaynon. Ang detalye sa live report ni Femari. Dumabok, Fem. Yes, lan target sa Talisay City Health nga makabakuna og bisan usa ka gatos ka mga molupyo sa matag duaw nila sa kabarangayan. Usa sa gituyo sa mga kawani sa City Health kining labing sudlunon nga dapit sa barangay Tangke. Diin daghan usab ang mga namuyo. Kinaron ipahigayon ang mobile og house-to-house vaccination nga gidugok usab sa mga molupyo sa Purok Sambagan. Usa sa sayong ni presentar aron mabakunahan mao si King Jerome Binauhan, 18 anyos, kinsa nitug-an nga sa niaging tuig pa unta siya gustong magpabakuna. Apan tungod siyang trabaho nga stay-in siya, naglisod siya pag-schedule aron makaadto sa vaccination site. Samtang kining usa ka inahan, dugay na untang magpa-booster dose. Apan busy kaayo sa trabaho sa balay. Problema usab nila ang pamiliti. Maong ilang gihangop ang house-to-house vaccination. Ni pahimulos usab sa mobile vaccination ng iyang 17 anyos nga anak. Nakanon ako sa una pero way time ba kay tungod sa dahan trabaho. Ano karon kay power na kayo kay dool na lang na diri. Dili pa ringon nga nahadlo ka magpa-booster. Wala. So imo gyud ka gustuhan. Oo, kagustuhan jud na ako nga magpa-booster jud ko. Stayin sa trabaho niya, mululi sa kusamuha niya. Wala ko'y lugar pa baksin ba. Unang karon pagadi sa mapagadurog nimo. Gingnan man ko sa akong kuan, pares nga, pabaksin na dira kay nay kuan. Baksin dira dool. House to house na lang. Mato ni Dr. Johnny V. Prieto Fernandez, usa sa nangulo sa mobile og house-to-house vaccination sa syudad, nga ilang nakita nga epektibo kining ilang gibuhat. Although nakakuha naman ta sa target sa ato ang na population diri sa City of Talisay, we are still aiming to target more on our A2 population or our senior citizens, and our since bag-o ra man nag-announce pod ang DOH nato Department of Health na mo go na ta with the booster dose of 12 to 17 years old. Pasalamat day may sa City Health sa City of Talisay nga gipagayon gyud inaning paging gi house to house gyud ang pagbakuna. So gani sa Tangke bisag unsaon og awhag nga adunay mga bakuna sa ubang malls, so dili gyud sila moadto. Mato sa Talisay City Health Officer nga sukad gitakupan ang pagpamakuna sa Talisay City College. Gingusgan nila ang mobile og house-to-house vaccination. Usa sa ilang target ang mga lugar nga minus pa ang mga nabakunahan, ilabi ng mga senior citizen. Ang katosang sa Tapul, then ang katong sa Maghaway area. Pero na-cover na to sa katong mga vaccinator from Star Mall. Okay, especially Doc, like for example, diri Tangke, sabihin sa mga populated food na area, minus-minus dahil sila di ayaw ng mga nabakunahan, especially sa mga ito. Okay, ang katumagong sa una magod nga ang fixed site nato is layo ra pud sa ilaha di ra kayo accessible. So kita na gyud ni duol sa ilaha. Ilang gitumong nga makapamakuna og bisan usa ka gatos ka mga molupyo sa lugar nga ilang mabisita. Ang kalihukan gibagan sa mga BHW ug ubang kawani sa barangay. Lan bukas gihapon ang tulo ka vaccination site sa Dakbayan sa Talisay. Samtang sunod ilang punteriya nga mabakunahan ang mga unvaccinated population sa barangay Poblasyon, Kansuhong ug Dumlog. Lan, Daghang salamat, Femari. Dumabok.